Duhang namatay samtang upat usab ang naangol human gidaro sa usa ka van nga nawad-an og break sa may sitio Kamanggahan sa barangay Guadalupe ning Dakbayan. Ani ang detalye. Kini ang cellphone video ni Lizar Sildaot sa nitabong aksidente sa sitio Kamanggahan, Barangay Guadalupe, Cebu City. Gidaro sa van ang mga tawo nga anaara sa daplin sa kalsada, lakip usab ang mga nakaparada nga motorsiklo. Duha na kalas sa panghitabo ug upat usab ang naangol nga napas sa tambalanan. Usa sa namatay sa aksidente ang estudyante sa kolehiyo nga si Genevieve Gomez. Kauban ni Genevieve ang iyahang inahan, apuhan ug ubang miyembro sa pamilya samtang anaa sila daplin sa kalsada. Ito panganda nga, kagardi siyang maestra niya, gusto siya matugawas. Para kuan siya makatabang kuno siya nako. Samtang daron las patusab ang usa ka lalaki tungod sa kakusog sa impact sa bangga sa sakyanan. Ang driver sa van na ilang nga si Felizardo Pasagi Base nga naa nakaroon sa kustudiya sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office. Nangay siya pasaylo sa pamilya sa mga biktima diin matud niya wa niya tuyua ang nahitabo. Wa na matod pa mugana ang brake o nataranta na usab siya hinungdan nga nakadisgrasya sa uglaing mga tao. Pasensya na lang. Patawarin nila ako, hindi ko sinasadya. Gikidakda siya pasakahan og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide ug multiple injuries. So atong iahwag sa public before sila mosakay silang sakinan dapat to check and be aware sa ilang sakinan nga conditions. Ingon nila nga blue baguettes. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.